de Oro alang sa Tumbombo Reports Mindanao Connection. People's Army o CPP-NPA diha sa Sitio Lantad, Barangay Kibanban, Balingasag, Misamis Oriental. Kini human subli nga may pirma sa kasabutan ang mga lumad sa kasabutan aron ideklara nga persona non grata ang armadong pundok nga dugay nang nagkontrol sa katawan sa maong bahin sa lalawigan. Namahayag si Army 2nd Lieutenant Marky Marinol Ria Puis, tigpamaba sa 58 IB Philippine Army, nga pagpamatuod kini nga wala na mutuo ang tribong higaonon sa mga balik-balik nga pagpangilad sa armadong grupo aron lumpagon ang gobyerno. Gani, napasayon ang pagpalig-on sa baruganan sa maong tribo batok si CPP-NPA kay lig-on ang gihatag na suporta sa kagamahanang probinsyal mga kabombo. Nagsumikad ang maong mga lidero sa lumad sa barangay Bantaawan sa Hingoog City, Misamis Oriental ni diya sa may Sitio Lantad, Barangay Kibanban, Barangay Bulahan ug Samay nga pulo sakop sa Balingasag, Misamis Oriental. Hisayran nga ang Sitio Lantad na ila kaniadto nga lokasyon sa CPP-NPA shadow government kay dugay na nga panahon nga napasagdan sa nasudnong kagamhanan. Mao ka ng pagpabarog sa hugna sa itong mga balita, ipabarog kay karong hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe, unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay kaayo ang among kawanangan, walay mga timailhan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadung hugna sa mga balita nga among nahipos sa among nga dakbayan, gumikan gibulgar ni incumbent Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte labot no sa budget. Tayo nung duman nga gipirmahan sa tunga Pangulo ang 2025 national budget niya itong milabay nga Desyembre 30 tuig 2024. Atol ni sa kaninga paghinumdum nor commemoration sa kamatayon ni Gato C. Rizal. Apan! Kahinumduman nga ang Davao City subay sa gipaguwa nga traffic index nga dagan sabay nagtuo nga daw murag even trapiko sa amua ginapolitika na nga kahinumduman gikusunsab ni kay lagi nga naman ang Davao City ikawalo sa listahan out of 500 ka mga nasod sa tibok kalibutan, samtang ang Manila 14 lang. Unya ang Caloocan ika-26 na mas traffic man daw dito. Mo lagi na gibulgar ni Mayor Baste nga ang solusyon unta sa trapiko dinhi sa among dakbayan usama o ang high priority bus system. Kung saan man daw pag-implementaan ni kung wa man daw gibudgetan ni House Speaker Martin Romualdez. Gibutyag ni Mayor Baste nga ingon siya ang HPBS wala nagibudgetan sa Kongreso. Wala nagibudgetan ni Romualdez. Ang solusyon unta nato sa traffic na ang pag-roll out na lang ang ginapaabot pareha daw ni ining bus system. Na istorya na gani daw matud pa sa lokal na mo nga kagamanan ng Asian Development Bank kay sila naka-loan na daw. Miabot gani daw si PBBM aron nga mo pirma og kontrata ang nahitabo. Gipugnan daw hangtod sa karon. Mao gani na nga nagpagawa sa iyang gibati ang among mayor og gibutyag niini ngadto sa atong kasamtangang administrasyon og pasagdi lang mi diri kami nga mga taga Davao City. Nganong paantuson man mininyo? Unsa may sala namo sa inyo ha? Muna iyang dakong pangutana, hutda ninyo ang kwarta. Unya ihatag lang pud unsa unta ninyo kung unsa ang among kinahanglan diri nga nagbuot pasabot ni nga wala ni labot ang ato ang mayor or among mayor diri agun sa mahitabo sa kaban ng bayan. Ang importante kung unsa kinahanglan daw unta dinhi sa Davao City ug uban pag nga itunol ihatag dili kay bisan kana o ipolitika din kay nung duman lagi usos sa mga nakita usab no sa mga political analysts ang nagpadayong bangi tali mga Marcoses ug mga Duterte muna nga until now maglisod ang among dakbayan og implementa
sa susama untag nga solusyon aron masulbad ang among problema sa trapiko. Samtang sa pikas bahin kaya diri hisgutan ng politika gihapon gumikan kay gibarugan ug gipaklaro sa sangguniang kabataan sa barangay Matina Pangi nga ang pagpuli sa fiberglass nga board sa basketbolan sa naasoy nga barangay wala day halong politika kay nindot na unta daw kay tong fiberglass giilisan pagkahoy nga adunay pangalan sa party list ug pangalan sa usa ka politiko nga magpapili isip mayor niining among dakbayan. Okay, gani ang fiberglass basketball board daw inisatibo matud pa ni sa mga opisyal sa SK sa maong nga barangay apan dako na lang daw ilang kakurat sa dihang giilisan ni sa dihang mibisita ang kandidato aron nga magpapili pagka mayor niining among dakbayan apan hugot nilang gibarugan nga wala daw ni halong politika. Wa man daw sila matud pay angay nga i-explain no para kana lang lagi kay na issue manggod ni kay ngano man daw matud pa nga pulihan nga katarong daw ato nindot daw unta kaayo hapit na baya ang taday lang fiesta unya ing ana pa ang nahitabo. Sa pagkakaroon ang maong opisyal ingon man no ang maong nga politiko nga nalambigit niini nga pagpuli gikan sa fiberglass paingon nga tus kahoy nga adunay iyang pangalan o apelyido ug sa iyang party list wala pa giluwatan na usab nga pamahayag. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio. Niya karon ang lakat sa panahon gikan diri sa Dakbayan sa Santos. Nindot ang amo ang kawanangan walay timailhan nga mga pag-ulan nga masyatian karong adlaw dinhi sa amo ang syudad. Niya na karon ang ikatalong hugna sa ato ang mga balita na ilhan na sa mga otoridad ang duha ka mga responsable no suspect kini sa pagpabusil patay kang Renante Tampos 35 anyos usa kini ka miyembro sa LGBTQIA+ diri sa among Dakbayan sa Santos Kasalon owner nga napusilan patay. So usa sa bagi question sa ato ang mga residente diri nganong wala gilayon nagkoresponde ang ato mga otoridad gubikan kay kanang salon shop o salon ni Renante Tampos doon raman juda sa presento sa kapulisan mga 500 meters hinungdag gipaklaro sa itong authorities gubikan kay ang ubang mga prosa ni at that time gideploy matud pagkala sa kapistahan ni Senior Santo Niño apan sa pinaka latest development ng ilhan nga kanang suspect paryente lang sa boyfriend sa maong biktima. Positibo kining gitudlo gumikan kay kumakita nato sa video nga matod pa ni saka pa kini sa taas bagyagtuan didto man di itong boyfriend og aduna pa dubugay nga nahitabo hangtod nga kadtong bonnet nga nakaputo sa dawong sa suspect nalangkat kadto sa pagdidubugay sa taas og positibo nga nailhan kadtong suspect nga kasosyo sa negosyo matod pa sa mga naisgutan. O sa gidihang gipangutana nato ang atong otoridad unsay negosyo sa naisgutan nga naman bisangko sa ingon atong isdente nga gipatay man jud matod pa nga gumikad kada sa negosyo sa krudo kanang takal-takal god kanang krudo nga matod pa kanang ibutang sa soft drinks kanang di palit kanang illegal o apan ang uban nga mga residente diri sa atong syudad murag dili sold sa gikaingon nga rason nganong ingon ana jud ba kadiay ang dako nga negosyo nga musangpot sa maong insidente og batod pa sa mga migawa sa report diba istorya pod nga matod pa ang tinud-aray gayod nga target mao kadto ang hinigugma
sa biktima nga usa ka miyembro sa LGBTQIA+ diri sa among syudad sa Los Santos. So sa pagkaron nailhan na hot pursuit operation gipagahigayon og palingkabutan sa ato kapulisan nga makitaan kung asa na ba to ni adto ang duha ka suspect. Ang isa matong misulod sa salon samtang adunay lookout nga anaa matod pa sa gawas base kana sa mga report kada dawat sa ato ang mga otoridad. Mao kadto ang ikatulong hugna sa ato balita alang sa Bombo Mindanao Connection og ang ikaupat ihatod kada sa Bombo Radyo Butuan pinaagi ni Bombo Benchi Barasan. Salamat Bombo Inna Mindusas, Bombo Radio Johnson. Sa malakas panahon diri sa Murat Bayas, Butuan, Camarasa. Way panganod nga naghabol sa kawarangan, posible makasinati maayo na karong lakas panahon so kuhay sa nakalabay nga adlaw nga gibundakan kami guwan na. Italya sa ikapat nga ugna sa Bombo Reports sa Mindanao Connection. Nagpabiling taas ang kaso karon sa Human Immunodeficiency Virus kung HIV didi sa among rehiyon. Nagilauman na nilang daan nga way usab ang madugang tungod sa miaging holiday season. Gibutyan ni Anthony Toralba, ang Regional Program Officer sa Sustain Health Initiative of the Philippines, Conship. Ilawom sa Osaka Foundation, gihulat na lamang nila ang datos alang sa Nobyembre o Disyembre ning miaging tuig. Apan ni adtong Oktubre 2024, ang natibuk ang kaso sa Human Immunodeficiency Virus kung HIV sa Canada. Sukad ni adtong 1995 ngadto na sa tuig 2024 ana na sa 1857. Sa mga ihap 94% dinhi mga lalaki kana sa 1752 og 6% lamang kung 105 ka mga babae ang nahimong biktima niining maong matang sakit. Nangun nagyapon ang among siyudad sa Butuan. Adunay 464 ka mga kaso nga gisundan kini sa Agusan del Sur nga adunay 314. Nagsunod usab ang Surigao del Sur nga adunay 247 ka kaso. Ang Surigao City adunay 243. Surigao del Norte 153, Agusan del Norte 131 o Ginagat Island nga adunay lamay 34. Ibutyag pa ni Toralba nga kada semana adunay matala nga kaso sa HIV nga tungod na usab sa daghang mga testing center sa among rehiyon. Sa karon padayon ang ilahang pagpakita sa posibleng nataptan ining maong mga matang sakit aron kini mapugnan ang pagkuyanap diri sa among rehiyon. Ora Bombo Radio Mindanao ang ikapat nga ugna sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. This time ito iplabi ito signals Bombo Radio Coronadal pinagisam ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radio Butuan, Bombo Benchi Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Kawas panyempas na po yan sa kundag karong buntag sa Biyernes 17 sa bulan sa 2025 hawa na mo ang gawanangan. O wala po yung mga pagtulo-tulo nga na eksperyensya na mo ang dakbayan sa maraming 12 oras sa mo ang area of responsibility. Orog na sa ikalimahugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Luwas og nakabalik na sila sa tagsang Pinoyanan ang 40 o 30 tubtob 40 ka mga pamilya. Kuman mibakwit sa miibwal nga kinagamo sa tunga sa duha ka armadong grupo dinha sa sitio ni Mao Barangay Balanacan, Dato Piang Maguindanao del Sur. Inay-konfirmar ni Lieutenant Colonel Roden Urbon, ang spokesperson sang 6th Infantry Division Campilan Philippine Army sa pagkikinabi sa Bombo Radio Coronadal. Sumala pa ang Urbon, nagsugod ang kinagamo sa tunga na sa grupo na naipaad paglas o sanudin paglas nga ginaligar na ay banggianay sa upcoming midterm election. Suno sa AFP, wala sang may natala nga napilasan o napatay sa maong kinagamo, gubot, o wala po yung natala nga collateral damage sa mga enkwentro. Sa dugang pa ni Urbon, nag-deploy na ang soldado o 6th Infantry Battalion sang ilahang units sa lugar agod diskusyonan ang malinong nga pag-resolba sa maong banggianay sa politika. Umaniana, gipasiguro pod ni Urbon nga on top of the situation ang EFP o PNP, lakip ng COMELEC, mga lead agency sa
karon nga nagsugod ng eleksyon dinhi sa area sa Pilipinas o kadamaan sa mga red categories, nahulog din na sa BARM, lakip na ang sakop sang 6th ID Philippine Army. So gipasiguro ni Orbon og pamunuan sa 6th ID Philippine Army nga mga-deploy sila strategically sa checkpoints o choke points aron lantawon ang pila ka mga activities sa pila ka mga residente sa mga lugar nga naa karon sa red category. Ako na na-post nato nga balita nagikan sa area of responsibilities ng Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinay kang Bombo Pete Gambe. Mga kabomboy nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports, Mindanao Connectioning adlaw nga Biyernes. Thank God it's Friday. Pizza 17 sa bulan sa Enero 2025. Inunabati sa mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jansan, Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, og nanugkad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe. Kaming tanan nagingon, basta radio, Bombo!